Usa ka 63 anyos nga lalaking radio broadcaster ang gipusil patay sa Bislig City, Surigao del Sur. Ani report. Duha ka igo sa bala sa pusil sa ulo ang mitapos sa kinabuhi sa 63 anyos nga lalaking radio broadcaster nga si Erwin Segovia alias Boy Pana Lunes sa buntag. Kinidihang pauli na sa ilang balay sa Barangay Mangagoy sa Bislig City sa Surigao del Sur. Sumala sa kapulisan, sakay siyang motorsiklo ang biktima gikan sa iyang trabaho dihang gisundan matud pa sa riding in tandem suspects. Ug sa duol lang nga distansya, gipusil sa likod punting sa ulo sa John Bosco Road sa Barangay Mangagoy ang biktima. Siya yung victim and then yung mga two unidentified suspect riding also a motorcycle, no? Kagagaling niya doon sa station wherein doon siya naka-station, no? Binaril sa head. Kaya doon, yun ang cause ng kanyang instantaneous death, yung pagbaril doon sa ulo niya. Nagpadayon ang hot pursuit operation batok sa duha ka suspect nga nagsulob matud pa og itom nga jacket ni atong tungura. Ang biktima kanhi komentarista sa radyo sa Bislig City ug karon black timer sa radyo. Ginasulian pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang pamilya sa biktima. Gi-activate na sab sa kapulisan ang Special Investigation Task Group o SITG Segovia aron sa paspas nga pagsulbad sa maong kaso. Samtang miabot na sa 2 million pesos ang reward money nga gitanyag sa kanhi mayor sa Kantilan, Surigao del Sur, 2nd Congressional District sa Surigao del Sur ug Provincial Government sa Surigao del Sur, kini alang sa makatudlo sa sospek o sa makahatag og impormasyon kalabot sa pagpatay kang Segovia. Gikundina sa mga LGU lakip sa Bislig City LGU ang panghitabo ug nagpaabot sab sila og pasubo ngadto sa pamilya sa biktima. Gisiguro sab sa Surigao del Sur Police Provincial Office nga nakig-alayo na sila sa mga LGU sa probinsya aron makatabang sa pagpangita sa mga sospek. Hinikayat natin yung mga nakakita, no? At least ma-identify man lang natin yung mga suspect. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.